이놈아 또. 야래 드리를 감. Karino. Halak pa no itare. Yaw sang mga nisan ba alangkar no mining asi. No abukang. Langan hey hey pam noi thappa ga mi pyramid di samane ke no Karino hey ado ga ko ai piyoi ga pi dong amma Karino atau betul phana roi chuko sadaro Nabani adu food le nabani pesa ye lo ai brai ni ai na har ka na pi doi ni asi na sai lo na ko pi हमने na sai pi हमने si
ito yung subo. Mga kasay. Ay, may kita ka naman. Pili nga sa pido dra. Kaya hana dong pido ay ibo. Kaya na pido no. Ano may tingin ni nang boy game ma. Samo. Ay nga sa piram ni nga sa piram. Piram ni mi. Ano ito pala? Mamangga akin do kay number loto. Ano pala yun? Piram ni handong. Piram ni ito lang. Piram ni ko. Ay hayangatan piram. Kamu ba daw po? Ay piram ni mi. Kay ko do na maka. Maka pa minta amu kanen. Hai makalam bisi di pagare. Hai kat kadu. Se. Anda say. Shuo gini ne nang go. Ay nga say hai dra. Ay nga say ani thodi pan gini ko. Se. Masay lakso. Lak. Apor sila wa nagpod yung tabso. Ay, kalili to gino. Tintino ko ang movie na. Lao, isa la, som lao, se. Sato ko. Kalera. Ano pa ang piro? Adulo anak sa lupa tara sa piro. Pero, wala sila na. Kaya sabi sa unsa wa kini par diya.
역성 야구답네. 자, singa hal ni ne tidre. Ni ne tidre ba. Ni ba kan hai rồi kai. Kan hai kan. Ai ko kan ai ko do pu. Kan do ngang ngat ni da. Ai khop ni ni pau. Karina,